Mayong hapon, mayong adlaw kaninyong tanan dinha sa BJMP, sa Valle Hermoso o sa Gihulngan o ang ubang mga tao nga naminaw ni ini. Magpasalamat kita sa mga tao nga mitabang aron nga makadungog sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magsugod, atong ahangayuon ang atong Ginoo nga maoy magkapatiwala kanatong tanan karon. Iduko ang atong ulo ug ipiyong ang mga mata aron sa magpakita kitag dako kaayong respeta sa atong Dios. Magampo kita. Halangdon ug balaan nga Ginoo. Daghang salamat sa panahon nga kami makatuon gihapon sa imong pulong. Ang imong pulong nga maoy among suga sa among kinabuhi. Ang imong pulong nga maoy pagkadasig kung kami, if we are very sad, kung kami wala nay hope, wala nay paglaom, ang imong pulong maoy maghatag og paglaom. Ang imong pulong nga maoy makatabang sa among espirituhanon nga kinabuhi. Hinaot pa unta nga imong abrihan ang among kasing-kasing aron nga masabtan namo ang among pagtuon karon. Nagahangyo kami sa Espiritu Santo nga maoy mag-attach, magadumala karon. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Bago lang kong miabot gikan sa pagtudlo dito sa usa ka lungsod nga giingon og swift current, mga sobra sa 200 ka kilometro ang gilayon. So apil nako ang akong apo nga mitabang sa pagtudlo og tennis og wala mi kay nakatulog kay ang mga Pilipino o mga puti nga among gitudluan sa mga 4 ka semana, nalipay sila, so naghatag sila og gamayng party namo gabi. So unsa siguro nakaon nako, daghang pizza o daghang mga lamas, mga spicy. Siguro wala akong makatulog sa kagabi, so nag-drive pa. So karon gikapoy kog jutay apan kay kinit tulumanon og akong kalipay nga maka-share, makatuon kita. Ikaw ug ako gatuon sa pulong. So I'm still excited about this. So atong abrihan ang atong Bible sa sinulat ni Dr. Luke, ni Lucas, kapitulo 7. Guys, ang New Testament, ang Bagong Tugon, naguna ang Matthew, Marcos, Lucas. So naa kita sa libro ni Lucas. O naa na kita, nahuman na nato ang kapitulo 6. Mga 3 ka semana kitang gatuon o 3 ka session. O karon naa na kita sa kapitulo 7. So guys, what's up? Naa na ba mo dinha sa kapitulo 7? Okay, ako nang basahon ang versikulo 1. Sunod lang mo sa atong pagtuon karon. Og karon tugnaw og jutay na ako sa gawas balay. Bisag summer pero ulan og usay dinhi sa among lugar, dali lang pong mubugnaw. So na ako sa guwa karon, nag video. So let's follow our lesson. So versikulo 1. Human si Jesus makasulti ni ining tanan. Unsa man ibot ipasabot ni Jesus nga human si Jesus makasulti ni ining tanan. Ang gisulti niya didto sa kapitulo 6 sa iyang sermon. Sa iyang sermon nga daghan ang iyang gisulti mahitungod kanato sa iyang sumusunod. Ang sermon niya nga para sa bisag 2000 na katuig karon, apan relevant gihapon para sa imuha o para sa ako usab ang sermon. Ilabi na kung atong i-review sa usa sa iyang sermon nga miingon siya, miingon ang atong Ginoong Kristo nga higugmaon nimo ang imong kaaway
O unsa pa, imong ampuan sila. Kadaghanan ka nato siguro nganong ako manghigugmaon sila. Kinahanglan nga makabalus ako nila. Kinahanglan mauni ako himuon. Mag-aampo ko nila. Tinuod nga mag-ampo ko nila. Apan mag-ampo ako nila nga sila makakuha unta og coronavirus or monkeypox. Kadaghanan ka nato mauni isulti. Apan si Jesus mingon mag-ampo kanila sa aron nga sila mamaayo, aron nga sila mag-change, magbago og higugmaon ninyo siya. So unsa man siguro mahitabo sa kalibutan kung atong sundo ni higugmaon nimo imong kaaway. Aduna ba siguro away sa Ukraine o ang Russia mo atake ba siguro, gubaon ba siguro niya ang nasyon sa Ukraine o sa Second World War nga dito sa Europe, sa Germany daghang patay pila ka milyon o sa ato usab sa Second World War. Unsa may mahitabo kung atong sundon nga higugmaon atong kaaway. Dako kayong pagkabago. So miingon miingon dinhi si Dr. Lucas, usa siya ka doktor sa iyang pagsulat, higugmaon nimo. Mao ni ang gisulat. So miingon siya paghuman sa sermon, miadto siya sa Capernaum. Capernaum mao ni lugar ni San Pedro. Mao ni headquarters ni Jesus. Nakaadto mi sa pag-adto namo dito sa nining lugaras, pag-travel namo, nagsuro-suro mi dito sa Israel, nakita namo ning lungsura. So daghang ang mga gisulti sa Bible sa akong ingnon ninyo, ang archaeology, kung unsa toy mga building sa una naa gihapon. Makita nimo nga unsay gisulti sa Bible tinuod gyud nga naa. Nay mga dakong relihiyon karon sa kalibutan nga misulti sila apan wala di anay nahitabo, himo-himo lang dai na nila. Bisag usa ka archaeology nga dito sila mag-ampo, walay usa nga bato nga makita nila nga kini nahitabo. Apan ang Bible naa gyud ni, naa sa history, naa sa archaeology, naa gyapon daghang kay mga building nga kung unsay gisulti sa Bible naa nahitabo ni. Pero anyways, so miadto siya sa Capernaum. Si Jesus mibalik sa dito. Dito may usa ka Romanong opisyal nga may sulugoon nga bililhon kaayo kaniya. Masakiton o himalatyon ang maong sulugoon. So kining opisyal, dako kini siyang rangko dinha. Aduna siya mga sundalo nga sobra sa usa ka gatos o duol sa usa ka gatos, kay ang giingon nila kini siya centurion. Opisyal ni siya. Opisyal sa Romano. Kita na ibalog kita nga 2000 na katuig karon giilog sa Roma, sa mga Romanhon ang Israel ug ubang country sa kalibutan ila hato. So kining mga opisyal pilgrimage kay sila. They are mean. So apan tan-aw nato unsa man ning klaseng opisyal. Kadaghanong opisyal magpatay og tao, mao man ni sila mga Romanhon. Apan kining opisyal adunay siya sulugoon, adunay siya ulipon. Ang giingon sa Bible ulipon siya, adunay siya ulipon. So dato gini siya ug ato usab nga mahibaw-an nga ilang kultura sa unang panahon ang kung aduna kay mga tao nga ingon ani, mga servant, mga slaves, mga ulipon, kung wala na sila bili, for example, kung magkasakit na sila, pwede nila nga aduna sila otoridad nga patyo na lang nila ang ilang ulipon. Pero tan-aw nato unsa mahimuon ning Romanhon nga opisyal. Himalatyon na ato makita nga kini siya himalatyon ang maong sulugon. Sa pagkadungog sa opisyal mahitungod kang Hesus. Kay si Jesus bantugan naman, daghan siyang nahimo, daghan siyang mga followers. So nakadungog po ning opisyal mahitungod sa gihimo ni Jesus. So nagsugod siya mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa paghangyo kang Hesus
nga muadto siya aron ayuhon ang iyang sulugoon. So wala siya makaako nga muadto ni Hesus, kundi kining mga opisyal nga mga sa lungsod, mga Hudiyo, aduna siya yung relasyon, iyang gihangyo, pwede ba nga imong inon sa Hesus nga iyang ayuhon ang akong sulugoon, ang akong ulipon. Karon pero atong mahibaw-an karon nga tungod sa gibuhat ni Hesus, kita dili na kita moadto sa ubang opisyal para makipagsulti ni Hesus kung unsay atong tuyo, unsay sakit sa atong kasing-kasing, unsay atong gikinahanglan, moderitso na kita ni Hesus, mao na iyang promise, mao na iyang saad. Dili na ta moadto uban. So versikulo 4, unya miadto sila kang Hesus ug nagpakiluoy pag-ayo kaniya nga nag-ingon, kining tawhana, kining opisyal nga kadaghanan mga opisyal kontra nato, kini siya maayo. Kining tawhana ang gayud nga imong tabangan. Versikulo 5, nganuman kay gihigugma niya ang atong nasod ug nagtukod pa gani siya sinaguga alang kanato. So kini siyang opisyala, kining centurion, lain ni kaysa uban. Maayo ang iyang kasing-kasing, maayo ang iyang relasyon sa mga Hudiyo. So ang mga Hudiyo wala masuko niya nga unta kini siya kahadlukan ng husto, apan mitabang siya tungod sa kinaiya ni ining opisyal. Dili siya dakog ulo, dili siya mingon nga sikat na ako, apan mihangyo siya. Niingon ang mga Hudiyo, mga leadership, mga pangulo, he is a good man. Maayos ang tao. Nagpahimo pa siya simbahan. So, maayos siya kayo. Busa, mikuyog si Hesus kanila. Kay bolo mo sa cultural background nila nga ang mga Hudiyo, si Hesus, Hudiyo siya. Dili sila musulod sa balay sa mga hintil. Kining Romano, hintil ni sila. Kung dili ka Hudiyo, hintil ka. Kita mga hintil. So kining mga Hudiyo adunay sila practices nga kinaiya nga kung musulod ka sa balay sa mga hintil, mahugawan ka. Nga makasala ka, makasasala na ka. So apan si Hesus wala mutuo ni ana sa mga paniwala, pagtuo sa ilang tradisyon. Bisan sa Sabbath day, sa Sabado, wala siya mutuo, wala ang iyang gihimo nga makaayo. So karon usab bisag kinsa ang mutawag kaniya, mutabang siya. Kung ikaw makasasala, ako makasasala, kung mutawag kita ni Hesus, mutabang siya. Busa, versikulo 6, busa, mikuyog si Hesus kanila. Apan, sa nagkaduol na sila sa balay, gisugo sa opisyal ang iyang mga higala, pagtagbo kang Hesus o pagingon, gitagbo, wala makasulod si Hesus pa. Duol na siguro sa balay. Mingon, sir, ayaw na lang paghago, kay dili ako angay sa pagdawat kanimo sa akong balay. So ang opisyal nag-change ang una-una niya. Nga mingon siya, ni Hesus, ayaw na lang paghago, kay dili ako angay. So mapahiog sanon siya, humble. Wala siya magtuo nga siya ang opisyal din sa syudad nga musunod si Hesus. Apan mingon siya, wala ko'y angay, dili ko angay sa pagdawat kanimo. Mapainubsanon kayo ning opisyal, bisag dako ang iyang rangko. Og mao man gani, mingon siya, hinungdan nga wala ako mangahas sa pagduol kanimo. Isulti lamang nga mamaayo ang akong sulugoon ug mamaayo sila. So dako kayo ang iyang pagtuo nga bisag si Hesus dili muadto sa ilang balay, nga dili niya mahikap ang bata o ang sulugoon, ang ulipon, dili niya ampuan, apan mituo misalig ang opisyal nga bisan wala si Hesus, bisan sa iyang huna-huna lamang, sa iyang pagsulti lamang, maayo ang iyang sulugoon.
basin siguro wala ko kahibalo, basin siguro kining opisyal nahibalo sa Old Testament nga ang Dios nga amahan sa pagbuhat niya sa kalibutan, misulti lang ang amahan, misulti lang ang Ginoo nga adunay kalibutan, nahimo na adunay tao, nahimo na adunay bukid. Si Jesus usa bisag wala siya, bisag gihuna-huna lang niya, bisag layo siya, mamaayo niya. So ang characteristic, ang ugali, ang kinaiya sa amahan ang naaw sa anak. Ingon sa versikulo 8, ilalom usab ako sa gahom sa labaw nga mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung sugoon ko ang usa ka sundalo sa pag-adto didto, muadto siya. Kung sugoon ko ang laing sundalo sa pagduol kanako, muduol siya. O kung sugoon ko ang akong ulipon sa pagbuhat niini, mubuhat siya. Naibalo siya sa chain of command. Verse 9, nahibulong si Jesus, nahibulong si Jesus sa iyang pagkadungog niini. Unya, miatubang siya sa mga tao nga mikuyog kaniya ug miingon, wala pagayud ako makakaplag og pagtuo nga sama niini bisan gani dinhi sa Israel. So sa tulo niya katuig nga sermon siya, nagtudlo, nag-ayo, mingon siya, wala ako makakita ug usa ka tawo sa Israel, mga Hudiyo, nga ang pagtuo ug ang pagsalig pareha ni ining tawhana. Kining tawhana mituo ug misalig kang Hesus. Pwede ba nga mangutana ko nimo? Mutuo ba mo kang Hesus? Mutuo ba mo, salig ba mo ni Hesus? Nga ang iyang dugo nga gipaagas dito sa Kalbaryo makapalimpyo sa imong sala? Mutuo ba mo nga ang atong relihiyon dili makapalimpyo sa atong sala? Ang atong Ginoong Jesucristo lamang. Mutuo ba mo, musalig ba mo kaniya? Mao nay akong ipungutana karon. Kabulugan miingon si Jesus nahibulong siya. Mahibulong ba si Jesus sa imong pagsalig o sa imong pagtuo? Makaingon ba si Jesus nga sa tibuok Pilipinas, nahibulong ako sa pagsalig, pagtuon ninyo? Makaingon ba siguro si Jesus kanatong tanan nga naminaw niini, nga nagbasa? Versikulo 10, namalik ang masinugo sa opisyal ngadto sa iyang balay og ilang nakita nga maayo na ang iyang sulugoon. So naayo bisag si Jesus wala miadto dito, naayo. Iya lang gisulti, iyang gihuna-huna siguro, naayo. So ang atong Ginoong Jesucristo usab ayuhon kita sa atong sakit. Unsa may atong sakit? Sakit nga kita makasasala. Sakit nga kita dili musalig kaniya. Iya kitang ayuhon. Siya lang ang makaayo sa atong espirituhanon nga sakit nga kita makasasala. Siya lang. This is a good news. Maayo kining balita. Sa tibok kalibutan karon daghang mga balita. Ako sige ming naminaw sa mga balita sa kalibutan. It is very sad ang mga balita sa kalibutan. Kining gisulti ni Jesus karon maayong balita kay bisan ang imong espirituhanon nga kawadon kasalanan iyang ayohon, iyang limpyuhan. Versikulo 11. Unya, paghuman sa nahitabo dito, wala magdugay, wala ta kay balog pila ka adlaw, miingon si Dr. Lucas ang writer, ang magsusulat nga sa wala pa magdugay, miadto si Jesus sa lungsod sa Nain. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinunan ug ang usa ka dakong panon sa mga tao. So miadto sila sa Nain. Grupo, daghang mamituon ni Jesus. Versikulo 12,
sa pag-abot niya sa ganghaan sa lungsod, mao gayoy paggula sa mga tawo aron paglubong ug binatay. So atong makita ani nga samtang si Jesus ug iyang mga grupo, ang mga sumusunod ni Jesus nga daghan kaayo nga malipayon, nakahinagbo og maglubong. So ang usa malipayon, ang usa dili malipayon kay namatay. Ang minatay gi-describe dire, ang minatay bugtong anak. Imagine hunaw-hunaw nga bugtong usa nimo ka anak namatay. Sakit kaayo ni. Unsa pa man, anak nga lalaki sa usa ka byuda. Byuda pa siya. Og mikyoy kaniya daghang mga tawo gikan sa lungsod. So byuda pa ato makita sa panahon niya ng panahon na. Kung byuda ka, wala kay yuta, pobre ka. Ang muatiman nimo, ang mutabang nimo, mao ang imo anak kung na kay anak. Apan unsay nahitabo, ang iyang anak, ang iyang seguridad namatay. So siya destitute, so makaluluoy gyud siya gusto. Sa iyang kinabuhi. Siguro kung adunay igtagsa nga mutabang, apan kadaghanan gyud maglisod kay ni. So adunay grupo ni Jesus nga daghang kaayo o aduna po'y maglubong ni ining panahon na sa ilang kultura, kung atong tun-an ang ilang tradition, cultural background, mag-hire sila, magsulo sila og mga tao nga banda, naay banda nila na mukuyog sa lubong, og aduna po'y mga grupo nga muhilak. Kini sila gisweldoan, kini sila mo ni ilang mga trabaho muhilak aron nga ang mga tao muhilak. So kung adunay profession sa Pilipinas nga muhilak, mo apply ba mo aron nga makakitag trabaho apan wala na sa Pilipinas. So kahibalo mo sa akong pag-adto dito sa mibisita ko sa akong asawa sa Tarlac, og nakikita ako og gilubong dinhay banda ug dinha pagi majorette nga teenager nga siya ay nag-lead sa banda. Ang mga tao mihilak og husto, og siya og ang banda usab makaluluoy ang tingog sa banda. Apan adunay mga lugar diri sa Amerika sa mga itom nga kung naay mamatay, adunay banda usab, apan ang banda ang music makapalipay, dili kasub-anan kay mituo man sila nga kini siya ang ilang gilubong bangono ni someday na siya tua sa Ginoo na wala na'y sakit, wala na'y cancer, wala na'y coronavirus, malipayon na sila. So kini mga tao na malipay nga ilubong, apan sa panahon ni Jesus naghilakanay ng husto. Versikulo 13, sa pagkakita ni Jesus sa byuda, naluoy siya og miingon sa babae, ayaw paghilak. So may baon nato ang kiniayan ni Jesus, maluluyon siya. Nakita niya ang sulod sa kasing-kasing sa byuda. Miingon siya sa byuda, ayaw paghilak. Imagine unsa man siguro'y feeling gibati sa byuda nga, hey, namatay ang akong anak. Pagkatapos imo ko ang ingnon nga ayaw paghilak, normal ni nga ang akong pinakapinalanggang anak, usa ka anak namatay, ako mahimo ng pobre, pagkahuman imo kong ingnon ayaw paghilak. Natingala siguro ang babae, ang byuda. Versikulo 14, unya miduol si Jesus o gihikap. Wow, miduol siya. Walay gasulti niya nga duol ka dito, dili pareha sa centurion nga gihangyo siya, apan siya miduol siya. Gihikap niya ang lungon, pero kining lungon nila og ikumparar sa ato lain na sila lungon kay open, abre ang ilahang kuan, ilubong, kasi within 24 hours kinahanglan ilubong og ilubong outside sa lungsod, dili sa lungsod, sa gawas sa lungsod. Og
Unya midol si Jesus ug gihikap niya ang lungon ug mihunong ang mga tao na sa nagyayong sa lungon. Unya miingon si Jesus, Dodong, bangon. Nakipag-istorya siya. Nakipag-istorya siya sa minatay. Minsan, Dodong, bangon. Natingala siguro katong gayayong nganong makipag-istorya man siya nga patay naman siya. Minsan, gidodong pa niya. Bisaya siguro ni. Versikulo 15, mibangon ang batanon. Wow! Unsa may nahitabo, mibangon siya nga namatay na pero mibangon ang patay. Patay na unta og misulti. Nakipag-istorya ni Jesus. Wow, kung ikaw ug ako dito nakakita, unsa man siguro atong buhaton, unsa may atong feeling, unsa may atong reaction sa nakita nato ni nga ang patay nakipag-istorya sa atong Ginoong Jesucristo. Mibangon ang bataon nga patay na unya og misulti. O gitugyan siya ni Jesus ngadto sa iyang inahan. Ikaw ako usab someday og madamlag kung aduna kay relasyon sa atong Ginoong Jesucristo. Kung imo siyang gihangyo nga musulod sa imong kasing-kasing, iya usab kang banhawon, mobalik siya ug dalon niya kita dito sa langit. Mao nay gisaad sa atong Ginoong Jesucristo. Versikulo 16, nahadlok og nahibulong. Nahadlok, number 1, nahadlok sila. Number 2, nahibulong ang tanan o gidaig nila ang Dios nga nag-ingon. Usa ka gamhanang propeta ang aniya uban kanato. Ang Dios mipadayag og pagtagad sa iyang katawhan. Dili lang nga propeta ang atong Ginoong Jesucristo. Siya ang anak sa Dios. Siya ang maghatag og kinabuhi nga walay katapusan. Siya ang musulod sa atong kasing-kasing. Adunay mga relihiyon sa kalibutan karon nga wala makapabangon og patay. Wala nakahimo og milagro apan daghang mituo kaniya. Ikaw ug ako, mutuo ba mo, mosalig ba mo sa atong Ginoong Jesucristo? Nga siya nakabuhi og patay, nakaayo bisag wala pa siya dito. So dako ang diferensya sa gihimo ni Jesus sa sulugon sa opisyal. Wala siya naayo. Karon nga naa siya, nakipag-istorya siya sa patay og iyang giayo. Unsa may atong himo ni Jesus? Musalig ba mo kaniya? Mutuo ba mo kaniya? Imo bang ihatag ang imong kinabuhi sa atong Ginoong Jesucristo? Hinaot pa unta nga kita muduol ni Jesus aron nga kita mapasaylo sa atong sala. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa imong gihimo sa unang panahon, 2000 na katuig karon, nga ikaw nakabanhaw og minatay, ikaw nagaayo. Lord, daghang salamat usab nga imo ming ayuhon sa among espiritu hanon nga sakit. Nga kami imong banhawon kung kami mutuo, musalig nganha kanimo. Ginoo, hinaut po nagaampo ako nga imong ubanan karon ang mga tawo nga naminaw niini. Daghang salamat sa imong pulong, Ginoo. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.